Mao na igsuon ang kinabuhi sa tao. Kapag dunay mga kalingawan, abdi kayo mutungha, abdi kayo mo attend. Sagun sa panakalayo, ilag yun ang adtuon basta buhat nga pangkalibutan. Pero buhat gani sa Pangginoo, gamay ra kaayo mo tungha, gamay ra kaayo mo adto og church. Ngano mga igsuon tungod kay maski palabi nila ang buhat nga pangkalibutanon kaysa buhat sa Ginoo. Manang ang pulong sa Ginoo mga igsuon usa ka pagtambag kini sa matag usa ka nato. Ingon ang pulong din diha sa Roma 12 bersikulo 2, ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutana, hinuon tuguti nga mausab ang inyong kagalingon pinaagi sa pagpabag-o sa inyong hunahuna aron inyong masuta unsa ang kabubuton sa Dios, unsa ang maayo, ang kahimut-an ug ang himpit. Mao na ang pulong sa Ginoo mga igsuon nga nagtudlo sa matag usa ka nato nga dili ta magpahiuyon niining panahona. Kay ngilad kaayo ang karong panahon ng mga igsuon. Daghan kaayo ang nabisi sa pangkalibutanon nga buhat. Daghan kaayo ang mga wala na kaila sa Ginoo. Tungod kay ngano mas gipalabi nila ang buhat nga pangkalibutanon. Pero para sa Ginoo, ila gyud ang isa likway. Dili sila musimba, dili sila mga lagad sa Ginoo. Unang pait kayo pamalandungon mga igsuon. Pag mubalik na unya ang Ginoo, ila gyud nang masayran kun unsa ang kamatuoran. Manang hinumduma igsuon nga ulahi ang pagsisi. Manang atong hunaon sa atong kinabuhi samtang naapatay gininhawa atong ihatag atong kagalingon ngadto sa Ginoo. Kay siya ra gyud ang naghatag sa atoa sa kinabuhi nang samtang doon napatay kinabuhi karon atong gamiton kining atong lawas dili para sa kalibutan kundi para sa Ginoo. Ano usa kini kapag pahimangno sa matag usa ka nato atong ablihan ang atong hunahuna nga mga lagad ta sa Ginoo. Kay wala ta kabalo kano sa ang pagbalik sa Ginoo. Kay kabalo ta mga igsuon ang pagbalik sa Ginoo dili alang sa mga matarong kundi alang sa mga dautan. Kay ilang hukman ang ilang binuhatan sumala sa ilang mga buhat maayo ba o dautan. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw mga igsuon. Doon na mo'y natun-an ni ining gamay mensahe alang sa kaluwasan.